Naharang sa mga pulis sa Balyok Police Station 17 ang gibanabanaang 2.5 million pesos nga kantidad sa gihong smuggled nga sigarilyo sa checkpoint sa Libby Road, Barangay Bago Galliera, Davao City, Domingo sa gabi. Gisakay o gitago sa container van ang mga kontrabando. Sumala sa mga pulis gikan kini sa Zamboanga City ug sa Saasa, Davao City dalahon ang mga kontrabando sa driver sa trailer truck nga si Ervin Huxon, 47 anyos nga taga Tungawan, Zamboanga City, apan wala masayod ang mga pulis kinsay hatdan. Subay sa report, bandang alas 8:30 kagabi, Abril 6, 2025, gipahunong sa mga pulis ang driver sa prime mover truck nga adunay giguyod nga 40-footer nga container van alang sa inspeksyon. Napulo ka rim sa sigarilyo nga naa sa dashboard ang unang nakita sa mga pulis ug laing 40 ka mga rim nga naa sa box tapat sa driver ang sunod nga nakitaan. Hinungdan nga gihiling ang sulod sa container van, sanglit abli ang usa ka panel door ug nakita sa mga pulis ang daghang box nga dunay gituang smuggled nga sigarilyo. Ako ganang Comelec checkpoint sir ng ato ang Police Station 17 kagabi around 8:30 PM. And while inspection sir sa pagtanaw sa maong nga truck is na mga sigarilyo atubangan sa driver sir no. So nakita nila dito and pag-verify nila sir is naagi mga karga nga mga sigarilyo, so mo to ilahang gi-hold sir no gipangitan og mga documents, and then wala may gikapakita sir mo nang gi-hold ni mga gihold ang truck sir and kaning mga sigarilyo nga na-confiscate nga niabot og 2.5 million sir. Nakakustodiya karon sa Balyok Police Station 17 ang driver sa trailer truck, ingon man ang mga nasakmit nga smuggled nga sigarilyo alang sa tukmang disposisyon. Gikuhaan og pahayag sa Newsline Philippines ang driver sa trailer truck apan nagdumili na siyang mga tagong-komento. Kasong paglapas sa Tariff and Customs Code of the Philippines ilawom sa Republic Act 4712 ug violation sa 10643 kun an act to effectively instill health consciousness through graphic health warnings on tobacco products ang atubangon sa dinakpan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.